Kahapon dihay ako mga kauban dinhing personel nga ubang mga youth nga nag-snacks gahapos hapon. Aligre kay sila dito sa among lamisa nangaon. Nya lipay sa kayo ko di ni join dayon ko nila. Wa da nga tig 3 minutos ako na malang usa galingkod sa lamisa. Dito na sad sila nagpundok sa kusina, dito na sad sila nangaon. Moto nga nilakaw lang ko sa kakustaas. Dito ko sa may hagdanan, pagkakita nilang wa na ko sa lamisa, namalik na po sila sa lamisa ug nangaon na sad sila dito, aligre kayo. Dinhito sa sulod. Pero tuwa gani ko sa gawas sa mga kanang naay mga party, naay birthday party, naay mga kanabang yan, mga pista. Magkabuang kog duol sa kada lamisa kay tawag ko, diri, makig-istorya gid sila nako. Lipay kay sila mulingkod ko tupad nila sa atonis gawas. Pero ang taga dinhi akong kauban, mura sila maguol kung motupad na ko nila. Muna ningon gyud si Kristo dire ang propeta dili gyud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod o sa iyang kaugalingong pamilya. Agani sa akong mga igsoon ni ama gini din akong duha ka igsoong laki kaning paralyzed o pa ni uli kadir o kani akong manghod hasta nang akong mga pagumangkon. Wa gyud ko kasuway murag kausara kanang grabe kay nga problema ba. Una pa sila musangpit pero kanang makig-istorya, mangutana unsay meaning ani nga passage sa Bible, kining akong problema karon unsay imong ikasulti. Wa. Pero karon tibuok kalibutan gasigig text nako sa ilang mga problema. Gasakit pa guning akong mata karon kay hapit wa koy pahuway na pa ditoy mga 200 kapin nga mga messages basahonon pa. Kasagaran mangutana unsay akong ikatambag silang problema, pero sa akong kaugalingong pamilya ni 17 na lang ko katuig hapit sa pagkapari, murag wa ko kahinomdom nga niabot og 5 kahigayon nga nangutana sila unsay akong ikasulti sa ilang kinabuhi. Kana hinong pagpangayog kwarta, sige gina nakay kwarta pader, nakay kwarta ang kolekta ra gyud nga akong nakuha mao ra gyud ilang pangayoon. Pero ang akong nakuha gikan sa akong pagkapari sa moral, spiritual o sa akong pastoral nga mga kuan, nga mga grasya, wa gyud sila mangayo. Kinsa may nangayo? Ang tagalain nga mga lugar. Angay ba kong masubuan eh? Angay kong masubo. Angay sa doy. Kamo no ingon-ingon sa mong dili angay. Angay. Pero mao ni ang kasakit sa usa ka propeta. Si Kristo ay giguroy naman hinoon siya sa iyang mga katagilungsod. Ihug naman siya dito sa pangpang hinoon sa luyos ilang lungsod. Tungod las iyang gisulti nga kamatuoran, wa sila kauyon. Kani dinhi moabot yung panahon na kining mga taga-parokya din na maginiganahan maminaw nako. Ambot ka mo dinhi sigig simbang, ganahan pa ba mong maminaw? Sige na wala mong duka-duka na sa nanasan, sogo na sa nanasan. Oo na siya. Bulahan, katong maminaw, no? Bulahan. Kaya hasta ganing Ginoo, pag-aris kalibutan, wa siya dawata sa iyang mga parinti o sa iyang mga silingan. Kalagutan pa. Diri sa unang pagbasa, naglagot sad si Eliseo. Katos ang iya, murabag superiority ba? Si Eliseo, sinaaman, katong taga-Syria nga, pangulos mga sundalo nga naay sanla. Pag-ingon ni Eliseo nga, hala, tuslo dito sa suba sa Hordan. Kabatian ng suba sa Hordan. Kadaghang nindot ditong suba sa among lugar, anha dyo kumutuslod. Nanong di naman lang kumutuslo dito sa amo. Ato lang kumligo. Ana siya ba? Pero tungod kay gitambagan siya sa iyang mga kauban nga, sir, niya naman kita dinhi, purti mang layuas atong gibaktas. Niya, ang imong tumong gusto man kang maayo. Paminawa og sunda na lang ng gisulti sa propeta. Unsa may mawa nimo, imo nang sundon.
Pero di na nimo sundon, magpabilin ginang sanla nimo. Di ginamawa, sunda na lang. Ni paubos sa iyang garbo sa tinga na to, Naaman, og mituslod siya dito. Pagtuslod na niya, ang iyang panit nahimong murag panit sa usa ka bata. Ang mapaubsanon makadawat gyud sa grasyas Ginoo. Kana bang magtan-aw ka sa imong isig ka tawo nga agianan sa grasyas Ginoo? Dili kay mangita jud kag espesyal. Kana bang dili ta motugot nga ang atong familiarity breeds contempt. Naaman ay kanang saying sana, familiarity breeds contempt. Unsa may binisaya na? Wa mo kibaw? Pag-research mo, i-google unsa may translation na. Ang kana ko nung pagkaila nato kaayo sa tao, maghatag na hinuon og unsa man? Contempt ba? Muhatag og kalagot or kaning pagtamay. Panalitan, mahibaw mo ron ako og musigin ako, pahibaw ninyo ba niya, makaila na gyud mo nako nga kusog sa day ko mga saba, ana nya tapulanon sa day ko, daghan sa day kog sayop, nya hugawan sa day ko, nya magwali din ko diri, naong ba nimo, may magwa ko kahibaw. Nga doon na sa day ko bisita-bisitahon dito, nga ana iring-iring, ana onya kana ganing mainsultuhan sa tika, mabalibaran sa tika mo man familiarity man sa kanibang ato bang batasan ba nya ug ma-familiar na kay igsunod nimong simba nga ako'y magmisa, labi nahibaw ka nga ang imong pag-umangkon ako sa denggi uyab-uyab na ba nahibaw na kay kaana ba ako mga kahuyangan igsimba nimo nya ako'y magmisa, mukuan pa ka, mutahod pa ka nako. Oy tubag. Oy, moingon ako, naong baya, damisa baya, sige lumlum sa kong pag-umangkon dito. Ana. Kasala mo sa napader. Mao lagi na. Pero ang makasasala dili ba mahimong agianan sa mensahe sa Ginoo aron mausab ang imong kinaiya? Dili ba pwede? Pwede dili. Pwede. Pero ang imong personal nga kinaiya nga nagsalikway ani niya mautoy babag, gitawag na nato og pride, garbo. Yang kanang familiarity mahug na tag garbuhon. Una-una katong bag-o pa kang minyo. Katong uyab pa mo sa imong bana or sa imong asawa. Nga di pa jud kay mo familiar sa usag-usa. Di ba? Excited kay kang makakita. Tinuod dili. Sa nakaagig uyab na mas uban na minyo nga wa mo agig uyab. So kana ganing gibuya ba pero kanang niagi og uyab-uyab, uy excited kay ka, magkurog-kurog ang imong unod aron magkita lagyan mo dito. Sige, nagkadayo na mo, naminyo na mo, tupad na mo higda, makakita na ka og unsay iyang nawong, igbag-ong mata, igdayong higda, kakita na ka og nakabaho na kas iyang baho, kita na kas tanan niyang binuhatan. Bi karon, excited pa kang magsigig kupot sa kamot anang imong bana? Sige. Basig magsige na kagwakli. Ana ba? Basig agi-agi na lang ka, wa na jud ka, di nagi ka kaingong I love you, musta man ka, I love you. Musta man ka, di nakakahikap-hikap, dili nakakakis, sa una ikita nyo, gakos dayon, ukob dayon. Karon inigmata ninyo, muukob pa ka. Giluod na Nga naman, imong gitugutan, ang imong familiarity niya, nga baoy muhari, dili ang imong pag-ila niya na kini akong isig katao, anak sa Dios, instrumento sad ni siya sa mensahis Ginoo nga moabot nga rin ako. Tistingi og tutok ng imong bana nga palahubog kayo. Tistingi ba og tutok? Nya ingna ang Ginoo Lord, unsa may imong mensahe nga magsigi naman lang kung kakitaan ninyang hubog, lami naman kay ning patyon.
Unsa may imong mensahe para nako para mutubo sa akong kinabuhi nga Dios nun? Tutuki ba? Nagiilamdag ang Ginoo nimo nga mensahe. Gikan ana niya. Labi na yung pagtanaw nimo gakamang-kamang nya maningkamot yung sakas inyong hagdanan, bangga pa didto, nya igabot pa to mosuka pag yun nya human kuyapan dayon. Way mensahe? Wa gyud mensahe? Siyaro. Ang imo yaw kamo bisig inom, bilistihan mo, adimala mo, sige mo, way biya yung tiwasan, may ramdaman matay na lang ka dito eh. Maura gid nay mensahe ka ana, yawan on ra gid ang mensahe ana niya. Ha? Og imo ginang paladman, makaingon gyud ka, Ginoo. Klaro kay nako sa iyang gibuhat nga sa kasakit og sa kalipay mag-inunungay gid mi. Kay kaning iya ro gibuhat, di ni sayon oy nga maglakaw kang magwarawara na ka, magkaumod-umod, nya nibalik gid siya nga hinako aron yun makig-uban nako. Muna karon Lord, di man sad sayon dawaton ning hubog, gakson kuning panuwayng dako. Oh, gakson sa nimo sa kasakit og sa kalipay, dadon tikas atong higdaanan kay nganong gasukan na lang kadini sa wanan. Oh, dadon nimo ngadto sa inyong higdaanan. Salamat Lord, nakaban nako og maunongon. Oh, di ba? Wa ninyo'y ayo. Sige, manindog na ta.